So sang adlaw nang laba ko. Gahapon nang labasad ko. Karon nang laba lang gihapon, way kahumanan. Ugma mang laba na sad ko ani. Sunod ugma mang laba na sad. Manglaba gihapon hangtod sa hangtod manglaba. Way kahumanan, sigig laba. Laba, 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 laba. Wala man ko'y luto karon, manglaba ko. Singilan ko anig laba. Ang inyong tindera manglaba. All around. Laba dami. Labango. Ako diri nang laba diri sa balay sa akong mama, guys, kay ngano. May tubig dito sa amua, dili kasaka ang tubig. O katiwas itog laba. Umaong na ako diri karon. Magyaw-yaw ra na siya. Kung mama dili nakakita. Anya na madunggan lang niya may kasa-kasa ang tubig. Gani atong routines kinabuhi, laba, laba, balik-balik. Namamihan nga planggana o karaan. Ang nanay pa ni wala mabuslot. So, tira rin paglaba ha guys. Kaya ano, ako ara ni singot. Sakit tari sa managlaba. Ako ara wala. O pahumanog laba. Ayan, putriho na ako eh. Daadlaw ilis na singot ra ba. Adlaw kapila ka may ilis sa singot. Una purti lang ang laba, laba, laba. Hangtod laba lang gihapon. May washing machine o, tayo kabayad sa kuryente so, maulang ni. Mas prefer pa ko nga magpuso kaysa mga ingon anak. Wala sad ni ingon anak. Isa. Hapon na raba. Ayan yung pakuan. Pasilong. Iris tayo kumahayahay. Alag mag-ulan. Hindi na ko magsigit bulkas-bulkas. Walay atop ang kayag. Tanganan sa mga dili mauga nga sinina. Ara gining agi. Dili ko yun wala ilis. Ilis kay unay sa labandira. Ako ra po'y maglaba. Sa kay singot na ala ilis. Ulo ra ba dahag sinina ya balik-balik bawas anir. Ngayon guys, nga 1, 2, 3 go away.